Patay ang duha ka pulis ato sa mga insidente sa pagpamusil o gituhang pagkalumos sa managlahing lugar sa Zamboanga, Sibugay. Atong ibalik si Efren Mamak. Gilayong gitagad sa kapulisan kining patayng lawas sa usa ka pulis nga napalgan sa usa ka mananagat nga naglutaw sa baybayon sa usa ka pantalan kung asa kini na-deploy sa Purok Talisay, Barangay Magdaop, Ipil, Zamboanga, Sibugay pasado alas 6 sa buntag atol sa unang adlaw sa bagong tuig. Ang maong biktima, nag-edad og 30 anyos og miyembro sa PNP nga na-assign sa 5th Special Operations Unit Maritime Group. Sa investigasyon sa PNP, una kining nakitaan sa kaubanan ni ini banda 11:30 bispera sa bagong tuig nga nagduyan. Hangtod nga banda alas 4 sa kadlawon sa January 1, wala na kini sa duyan. Wala ra kini gitagad sa kauban kay basig mibalhin lang og tuluganan. Hangtod nga napalagan na lang kining patay sa baybayon. Posibleng nahagbong daw kini gikan sa iyang duyan. Ma'am, itong duyan, ma'am, naa siya sa dagat, ma'am, dool? Sa babaan na tubig na siya, sir. Patulog siya, dayon paghulog niya, wala naman naka-rescue sa iya. And then, siguro, sir, sa autopsy, malaman natin kung nakasinom ba siya, kung malaman natin kung bakit talaga na hindi siya nakasigaw. Samtang sa lungsod sa Diplahan, wala na'y kinabuhi og nagbuyod na kining rider nga pulis human gipusil sa kadalanan sa Kilometer 9 Barangay Poblasyon bisperas sa bagong tuig. Giila ang biktima nga usa ka police staff sergeant, 37 anyos ug aktibong miyembro sa Zamboanga del Sur Police Provincial Office. Ang maong biktima nakaangkon og tulo ka mga igo sa bala sa lawas nga hinungdan sa hinanaling kamatayon niini. Sa investigasyon sa PNP, doon na lang kunoy ihatod ang maong pulis sa ginikanan niini sa lungsod sa Malangas. Una ang pagsugat sa bagong tuig. Apan pag-abot sa lugar nga gikahitabuan, didto na kinigipusil sa wala pa mailing riding in tandem suspects. Papunta siya doon, may hinatid sa nanay niya. Yun na po, hindi na siya nakarating. Ginarin po siya ng unidentified suspect na nakamotor. Padayon ang investigasyon sa PNP. Ginakuan pa og pahayag ang kabanay sa mga biktima. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. One Mindanao.